Mga kapaglaom maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 23 giuluhan og ang iyang panahon. Ang atong teksto makita sa 1:2. Nabatasan baya sa mga tawo ang pagdalit pag-una sa maayong bino. Apan ikaw, imo hinuong gitaguan ang maayong bino hangtod karon. Kapaglaom, adunay duha ka makaiikag nga mga dimensyon sa husto nga panahon sa Dios nga gipahayag sa duha ka mga pulong nga Grego, Krono ug Pleroma. Ang Kronos mao ang panahon nga dili gayud mohunong apan nagpadayon sa pag-agos sama sa kronometer. Ang Pleroma mao ang pagkumpleto sa tanan nga mga kabahin niini nga kinahanglan nga maghiusa aron mahimo ang mabutang nga hingpit. Apan sa pag-abot na sa tukma, Pleroma, nga kani giingon Pleroma, nga panahon, Kronos, ang Dios mipadala siyang anak, Galatia 4:4. Sama sa usa ka pagpanamkon, dili lamang ang panahon ang naglabay. Apan adunay usa ka dayag nga pagtubo sa bata sulod sa dagoangkan. Ang kahupnganan ug panahon kinahanglan nga magtagbo alang sa usa ka himsog nga pagkatawo. Kini susama sa espirituhanon nga mga butang, mao kana nganong ang panahon sa Dios lahi kaayo sa atwa. Sa diha nga ang inahan ni Jesus miduol kaniya sa kana nga nagpahibalo kaniya nga ang mga hintungdan nahutdan og bino. Si Jesus mitubag, "Babayi, ang akong takna wala pa moabot." Juan 2:4. Nahibaluan ni Jesus nga daghang mga bahin ang kinahanglan nga mapahimutang aron matuman ang iyang takna. Niini nga ebanghelyo, ang takna alang kang Jesus mao ang cross. Ug sa tibuok asoy ang pagkaduol sa iyang takna na ugmad. Juan 2:4. Niana nga panahon ang iyang himaya hingpit nga ipadayag. Sa kana gihimo ni Jesus ang unang publiko nga milagro nga naghimo sa tubig nga bino. Isaysay ni Juan ang 7 ka mga ilhanan sa iyang ebanghelyo. Diin kini ang una, Juan 2:11. Wala niya kinitawagang milagro, apan mga ilhanan nga nagpadayag sa usa ka mga lalom nga pagsabot sa pagkatawo ni Jesus pinaagi sa matag usa kanila. Sa diha nga gitilawan sa tigdumala sa kumbera ang bag-ong bino, siya miingon nga nabatasan baya sa mga taong pagdalit pag-una sa maayong bino. Apan ikaw, imong gitaguan ang maayong bino hangtod karon. Kaya ang mga istorya ni Jesus sa Juan adunay ikaduha. Mas lalom nga kahulugan dili ikatingala nga daghang mga eskolar nagtuo nga kini nga milagro usa ka gipatuman nga sambingay susama sa makaraan ug bag-o mga bino nga mga patig-ingnan. Mateo 9:17. Kapag laom, may tungod sa bag-ong sugo nga gipaila ni Jesus nga nagpuli sa daan nga mga sugo sa seremonyal nga mga balaod. Tanawa ang mga tadyaw sa paghinno nga gihisgutan sa bersikulo 6 uban sa kabag-uhan sa iyang misyon ug sakripisyo. Si Jesus maipailubon nga nagbulat sa iyang takna aron makabot ang kaluwasan alang kanato. Og siya nagdapit kanato sa pagsalig sa iyang sa husto nga panahon sa atong mga kinabuhi. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmao na mga man sa langit. Among naamgo nga ang panahon ni Ginoong Hesus dili susama sa among panahon, kaya ang iyang panahon hingpit kay gapadayag sa diyang siya galansang ngadto sa krus. Tabami kami mapasalamaton kanunay sa tanan nga iyang nabuhat alang sa among kaluwasan sa ngalan ni Hesus. Amen.